Waiter. Yes, boss. Asa man ang inyong menu? Dito, boss. Tulo ka platong kanon nakuha. Diet ba ako? Okay, boss. Tulo ka platong kanon. Unsa pa man ang pinakakusog na sudan gina-order diri ah? Kuan, boss. Beef steak. Oh, sige. Kana na ako. Ang order ninyo, boss. Tulo ka platong kanon, beef steak. 15 minutes. Serve na siya, boss. Later. Peter, musta man ang klase yung beef steak? Asta man ang gahiya. Humok man siya, boss. Alam nga, magdi na mong humok. Tulo ka minuto na ako na ginasap-usap. Yater, ha?